Hello mga langga. Mauni ang amo ang akong suroy-suroy sa una sa Hamburg sukad gyud sa pag sugod sa Advent, sugod sa Christmas season. Mauni nindot kaayo na sila'y kanang sa ilang Christmas market. Dito gini siya sa Hamburg City gyud. Na sila'y Christmas market, na ang mga kanang daghan kay mga figures bitaw nga atong mga story nga pangbata kana si Little Red Riding Hood nga kanang basta malingaw ka sa ilang ilang mga display, mga gagmay ra kay na sila. Dayon sa samong tuyok-tuyok na mga pambata nga mga sakay-sakayan, mga carousel, mga pero napoy dagko kaayo pero wala mi didto ni adto sa kanang dagko kaayo nga mga suroyanan. Diri ra jud mi ani nga nagtuyok-tuyok dayon. Nindot gid kaayo siya kay katong mga story nga pangbata na agid tanan. Na ang uban gani wala na gani kumakaila no na mga Sleeping Beauty na ay basta nya na ay puy kanang si Mama Mary, si Jesus, kanang mga ingon anak ba tanan ba? Ya, ang akong lang nahibud nga kay apil lagi to katong mga story nga pangbata sama sa Snow White, sama sa kanang basta mga daghan ka isa nga tanan nya nalingaw kaayo kog suroy-suroy. Basta kay mauna ang amo ang giadtuan kanang malingaw ra pud ka. Mauna dinhi ang sa Germany nga kung Christmas season daghan kaayo kag makita, daghan kaayo ka makita nga kanang murag makababalik sa imong imagination ni adtong bata ka pa nga sa una bitaw kutob ra gyud ta sa kanang story sa maminaw ta sa atong daycare teacher kadang mga ingon ana. Nagsuroy-suroy si Inday, Jenay para nag-enjoy lang, lingaw-lingaw na walay walay laing lingaw dayon nakakita og kaon pud. Grabe atong kinan-anay atong Pasko oy. Kanang karong January murag kinahanglan jud ko nga mag-diet kay grabe jud kinan-anay. Lalahi na pud kanang sausage sa pud nga dagko bitaw kay kanang mga jumbo gyud nga sausage so lami kay sa tanan. Mao nga kinahanglan gyud karong tuiga gyud mag-diet gyud kay ang mga gyud ang mga gipangkaon atong mga higayuna